Ang Ginoo mga igsoon moabot gyud sa atong kinabuhi. Ug kanang iyang pag-abot mao na ang atong kamatayon. Lingiyay mong tupad na sige kag pangandam sa pag-abot. Sige. Kay kita ra ba magsigi tag pangandam sa umaabot, pero di ta mo ngandam sa moabot. Ang kanabang sige tag pangandam ba sa future nato, mo nang magtigom tag kwarta karon, ang tanan natong pangandoy para sa kaugmaon. Unsa nalay kaugmaon sa akong mga anak, unsa nalay akong kaugmaon, unsa nalay kaugmaon sa akong bana, sa akong mama, uban pa diha. Sige tag pangandam ana, may kita mo kwenta ana, mao ni akong buhaton, mag-savings ko, magpalit ko sa panadiha, insurance, mga college plan, scholarship para sa akong anak, para ni siyang kaugmaon, mo abroad ko para ni siyang kaugmaon. Pero minus kayong moingon, buhaton ko ni para ni inigabot ni Kristo. No? Unsa man? Bisan kaning pagsimba usahay, magsige ta ingon, musimba ko kay haron tagaan ko gracias Ginoo. Musimba ko aron maayo ko sa akong sakit. Musimba ko para magkauli mis akong silingan. Musimba ko para mausab ning batasan sa akong anak o batasan sa akong bana o sa akong ugangan. Pero di gyud mingon musimba ko para nis pag-abot ni Kristo. Ang lingay mong tupad. Ing na muabot lagi siya. Ing na ba? Ing na muabot ra lagi siya. Mao na, buhato na to ang tanan para pagpangandam sa pag-abot sa Ginoo. O dunay duha nga magpaabot na ay danghag, na ay maalamon. Usahay, magbalibali ta. Balibali ba diha sa kwan? Asa nang balibali ka ng barangay ba na? Dili, no? Sityo, no? Sityo, balibali. O, man ko ka suhito kay diri sa kuan. Muna, usahay, maalamon ta. Usahay, danghag. No? Gilain na sang lingi si mong tupad na danghag ka. Danghag. Unsa may kinaiyas mga danghag, nagpaabot sila, pero danghag. Wa magdag reserba para sa ilang suga. Ang suga, mao na siya ang atong pagtuo. Faith. Ang ato dieng faith, dili na pwede nga mustan alone. Kinahanglan gina siya lana. Unsa may lanas pagtuo. Ang ubang mga virtues, labi na gid nang gitawag og prudence, wisdom. Kinahanglan gamiton sa nato. Dili kay magsigilan jud kag pagtuo ra gyud. Gamiti sa glaing virtues, i-support ba, i-support. Ngam sa uban magsige ra gyud simba, sige ra gyud rosaryo, nya kusmod kay ignaong. Wa mag-practice og humility, wa mag-practice og charity. Nasa magsigig simba, portig yung kugihana mo simba, pero di gyud mo palit og slot. Di gyud mo palit og raffle ticket. I-criticize pa ang fundraising sa pari nga nagmisa. Sige, baligyan, slot, baligyan, raffle ticket. Upag gina siya matagbaw dito pa man San Vicente. Una karon sige, pamugyapon dire. Anaon pa, nya sigig simba. Mao na, di ta pwedeng mo practice og usalang ka virtue niya mo focus ka diha na di nimo i-appeal ang uban dad-a sila sa imong pag-practice. Mao na, makapamalandong gyud ka. Sa man ni kuluran ko ni akong buhok dili. Ana. Unsa man ni
makaandam ni nako sa pag-abot ni Kristo, kinahanglan nun ba gid ni, o akong papintalan ang simbahan? Pinaagi aning akong gamayng tampo, ipalit ko na lang nig slot para mahuman ang among bell tower, ang among CR. Ano? Unsa man ka inyong paminaw? Di mo to? Mayingon ka, kinahanglan ba gyud ko ako gining yaw-yawan ang akong anak tungod kay tapulan, kining akong pagyaw-yaw niya, kining akong pagkasaba niya, maka paandam ka ni nako inig abot sa Ginoo, o ang pagpasaylo baka niya, ang paghigugma o ang pagdawat niya as He is? Ano ba? Gamita ang ubang virtues, unsa man gyud makigbungol gyud ko aning kabit sa akong bana, makapaandam ka ni nako sa akong pagpaabot sa moabot nga Ginoo sa akong kinabuhi, o praktiso nako ang giingon ni Kristo, pasaylo alag kapituan kapito, higugmaa ang imong kaaway. Di ba? Gamita ang ubang virtues. Mauto ang gigamit sa mga maalamon, nagda sila og extra nga lana. Kay haron inig kaaksyon nagkapaong sa ilang suga, dugangan nilag lana. Kana bang inig abot na sa mga pagsulay ba? Kana bitang unexpected, tawag nito untoward incidents. No? Magtan-aw bitaw ko karon sa atong mga government officials, ang ratol kayo ba, kanang murag stress kay silang mga naong hasta ilang sinultihan, kaniyong gasigig kontra sa Vice Presidente. Ano bang naningkamot yun sila nga ma-impeach, maningkamot yun sila nga mabutangag bati, maningkamot yun sila nga sa kinsa nala ilang gipamunlot diha nga mga witnesses sa impeachment. Nya di gyud sila maghisgot kabahin sa flood control, kadtong mga scam, mga trillion, di gyud sila maghisgot ana. Pero ginganla na nila estupido ang ubang mga witness, ginganla na nila tanga-tangahan. Bisan pag insulto na kaayo, wa na sila tahod sa dignidad sa usa ka witness. Wa na sila tahod sa dignidad sa ilang pagka-senator judge or sa ilang pagka-prosecutor, sa ilang pagka-lawyer. Di na sila mutahod sa standard nila isip mga judges. Mugamit na sila sa violations para lang yun pagdaot sa Vice Presidente nga ilang gustong i-impeach. Nag-anam na gid hinoon sila kabati. Oh, at tanawa ang Vice Presidente, ang iyang naong bisag asa siya maglakaw-lakaw, wag gyud stress. Di ba? Abot ka, o wa ba ka na siya ma-stress? Pero mailhan na ni mo sa naong. Ang liglian ng naong sa imong tupad. Tanawa. Mailhan na ni mo bisan pag naa na siya mga pintal-pintal sa naong, mailhan gina ni mo. Labi na gyud og magkatinutok kay mo sa mata. Kami nagka-eyes to eyes, magin mo yan ng BP Sara, diha sa may istaka na integrated. Nagka-shake hands me. Ako yung gitanaw yung mata. Gipahimos lang akong tanaw. Kaya basig sa sunod, din ako kita siyang mata. Akong gitanaw kung unsay mensahe sa iyang mata. Doon na ba'y kasubo? Kay the eyes is the window of the heart, magina siya. Bisan pag unsaon ni mo, smile, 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 smile. Luya ginagnaong imong mata, basta ang imong kaguol, di adire. Na-stress ka. Nindot yung isyag mata tanawon. Kana bang malipayon ang iyang mata. Nihaom sa iyang naong. Pero naiuban nato, dagko kay mga eyebags ang atong mga kuan, kanang atong mga leaders, no? Dagko kay eyebags. Unya, luya silag naong, no? Kabantay mo? Oh, stress. Ngano man, kay nakafocus lagid sila sa usa ka butang. Ug unsa man na ang gugma sa gahom, gugma sa kwarta,
gugma sa ilang dungog. Wa sila magdaog humility, wa sila magdaog pagpaubos nga kanang pagdawat, kanang willingness to give up everything. Wa sila anak magda. BP Sara ingon man siya nga, kuwaon ninyo tanan, okay ra gyud, pero samtang wa pa ni mo fight sa ko hantod nga tus kanal. Bloodbath. Total, I have nothing to lose. Nahimo na kong vice presidente, nya inyo kontakta ko na okay kayo. Pero di kita mo atrasan, so nang kay gitabangan ron siya sa tanan. Kana di ko ka-imagine ba ang usa ka babae, usa ka inahan, tabangan kag libak daot sa tanan tibuok katawhan nga mga inilang mga leaders gikan sa presidente hangtod sa barangay kapitan magpaningkamot nga mudaot nimo. Di ko ka-imagine unsaon paghandol. Kulbaan magi ko kanang i-text nga rin ako, Padir, basaha ang comment sa imong wali. Hala, Padir, uy, naagi ni comment, Padir, batay. Kulba, magani mong naging muulpot atong kabuhi. Usara na kabuok niya, unsara ragot taon ni, Padirsiano ragot taon ni. Pero, di ko ka-imagine, i-publish ka diha, nganlan ka og pusit, nganlan kag piatos, nganlan kag sagunsa nalay panghingan, anha pa gyud sa impeachment nga you should resign. Ana ba? Resign na lang. Basta. Pero makamanage pa mag-smile. Mauna ang nindot, pagdaog laing support sa imong baruganan. Kanang ato dihang kuan, atong Buta Pumiro, gahapon, giingnan ko sa atong usa dinhi sa nag-observe, Padir, wa pa man na matangtan, kaya doon na magudon tatay crane, nga kuan ba, nga mo'y mualsa na mga dagkong mga beams dito, columns, niya ang hangyo sa kuas crane, nga putol-putol lang dahil ipa-expose ang kabilya, kaya haron gunit screen, putlo na lang na alsahod. Niabot naman nga ris ubos ang ilang pag-expose, o pa man mo abot ang crane. niingon ang kaning usas mga nag-observe na to dili, Padir, di ka na matumba hinoon kabilya gi-expose naman na usa na may strength ana nga to pa mang loads babaw nakupahunongi usa kay bawa na niya na support. Bungkag na diyan lusno na may lagway taong magkuan okay ra gyud kayo unyag naaw niya nang trabaho kalit nga nagbigay diha. Naabot gihunongan na ba ka or igagi ba ka na ninyo na malusno okay ba? Pero moabot lagi ang Ginoo lagi. Moabot pero tanawang imong support. Ana og mohisgot ko kinabuhi aning ako mga mahal sa kinabuhi nga nangamatay. Mohisgot ko sa akong papa, si Papa Sibero, ang support gid ato niya kana yung kakugi og paubos. Di gid to mohunong og trabaho. Sige ra gid tong trabaho niya kanang pagrosaryo. Sige gina siya rosaryo. Muna ang iyang baruganan isip bana, isip amahan, lisod kay tarugon. Si mama, anhing mama sad, Valeriana, animal man kay tusta nagbatasan. Sige man tog panglatos niya si papa iapil paglatos. Kapila gito na apil og latos si papa, mga bali gunang sanas bayabas lawas ni papa, pero si papa di gyud musukol. Hagdon pang mama damag-damagan pang mamas papa nga pasukmag gid siya pasukmag, di gyud musukmag si papa. Hasta ako ni sugod na kog panintal ni papa katong dako-dako nako mga 7 anyos. Sige magyog latos hangtod 10 anyos hapit kaduha magyud mi latoson sa kadlaw. Ani tintal na kong papa pa may pag-imo ng suklan sa mama. Kaya makadungog mo sa pipila nako ka mga uyuan. Ingon, ikaw ba mura mo sa noong kag dili laki? Patilawar ko nag-usa ka kumo ng asawa niyo. Hilom ko na. Ano ba? Mo katawar mas papa niya mo. Ingon na mutubag ra ba? Wa man ko ng asawa ana para sukmagon. Niya kami, ako siyang tintalon, ingon, ay naingon na ang inyong mama ana kay kamo sad magsigi man sa mo pabadlong sige man sa mo siaw-siaw
ayaw mo pag siya, sunda lang na iyang gisulti. Mahilom ra na, dili ra na manglatos. Yan ana ba? Kanang, yan, nauna hinog, kamatay noon. Mo tong pagka-paralyze, giniya ba? Gahigda dito sa kama nga, wa nay panimuot ba? Unconscious niya si mama dito sa atbang nako ako gahilak kung gatanaw ni papa ay sunang kay kalit lag ka paralyzed duty in taong kus landbang ka to niya si mama dito sa atbang nakaana ko sa Ginoo nako Lord nga nung kanimay na paralyzed kana tanggalin ko diya sa atbang sa ako bang kana bang kaluoy papa ba pero mao dito hinungdan nga si mama sad nausab kay si mama manggid mo ni atiman ni papa for almost 6 years wa magin niya biyais papa hangtod na lang sa gyud nasakit siya pagkamatay yung papa si mama mura na sa batasan ni papa nang perti na yung buotanan ako naka-ending dai naka-ending mo na pagkamatay ng mama atong 2011 awa na buotan na kay si mama natakdang papa ana una, si San Agustin, buangon man ni kay siya, ang kabuutan sa ni Santa Monica, kay gidasa ni Santa Monica ang supporting niya pag-antos, ang iya yung pagka mapaubsanon, pagka mapasayloon, gi-practice niya maayo, asus na dutlan gid si Agustin, ay, nahimong santo. Oh, doctor of the church pag yun. Sunang doctor of the church. Mahimo tay kang santo pero maglisod kag ka doctor of the church murag ang ka-bright ba ang ka-bright ni San Agustin gibendisyonan og gracias Ginoo nahimo siyang maalamon nga matod pa ni San Pablo sa unang pagbasa karon ang kaalam sa Dios binuang para sa mga tao nga padung sa impierno kay unsa may kaalam og gahom sa Dios ang cross muna ang atong cross na agi na diha kana mo'y atong support pinakanindot gina nga support para dili ta maluyas atong pagtuo kana bang pag-antos og kamatayon sa cross maunay tinuod nga gahom nato mao na kun na gani kay pag-antos ingna dayon mauna ni ang akong cross mauna ni ang akong gahom tamparuson ka sa imong bana, tamparuson ka sa imong asawa, mangabit niya, laki ka, bana ka, moingon man ka, pantay ka, patyon, tagi kang animala ka. Ayaw, tanaw sa cross. Ingna dayon, mauna ni ang akong cross. Duha na gyud kalaki ang nalaki sa akong asawa, pero maging sino ka man mamahalin kita. Ikaw mo'y kurtilig-una ni mong pagkabanaha ka, pero masuko gani ka nya bimong kulatahon nimong asawa tungod lang kay nangabit or nakapangabit patay ka diha maiksa gyud ka ngadto sa gawas moingon yung Ginoo wa ko kailan nimo ano wa ka kailan ako Lord sige man kog simba liminister pag yung ko wa naman ka mahigugma sa imong asawa tungod lang kay nangabit nya pari pag yung nakabit nya di na ka mo simba, suko na kaspare. Wa na, patay ka diyan. So nya kana sila Lord, kana sila. Ay ayaw na lang na. Basin pa sa diig ma-convert na sunod, maparihan na ni San Agustin. Di ba? Sa kanang animal nga pari diya. Okay ka na. Ay pag ingong animal, pari biya na. So nya, hasta tong akong pag-umangkon, gikabit masadana. Ay ayaw na pasagdailan lagi na. Pisan pa ka ng imong apo, tirahan, yapon na niya. Pero sige lang. Ihasad ng tulubagon sa Ginoo. Ikaw, ayaw pag nga ang imong pagtuo nga rin ako. Tanaw sa cross. Pasana ng imong cross. Aron dili ka matintal. Ana na siya. Muna, support na nato ang cross. Bulahan mo kamong kamaong mo hilak. O niya ron kung arisad ta sa paghatag. Usahay, makaingon man ta nga, sige na laming hatag aning slot o raffle ticket padersyano. Magsige naman sa himog project. Wa man ikatapusan. Nanahuman ang Adoration Chapel. Nasa na Bill Tower. Magkahuman na nasa CR. Iguman na nasa Walk of Apostles. Inighuman na ng Walk of Apostles. Kanina sa kuno mga lingkuranan. Iyan na sa ning ilisan niya. Ikahuman ang lingkuranan. Iyan na sa kunong tukuron. Dituloy yun na sa kunong. Kato na sa
Kuan nga ighuman ato, ang ganina sa simbahan. Napay kumbinto, mamatay na lang ta sige palit aning raffle ticket. Ayaw. Ang imong support diha, moingon jud ka, kung magsigi kog hatag, bukbuan sad sa Ginoo o grasya nga sobra pa sa akong gikinahanglan. Dili man ikay tuburan sa lana. Ang Ginoo may tuburan sa lana. Pero pag-andam og sudlanan para sudlan sa Ginoo. Ug unsa man na, empty your pouch. Kaya ug ihatag sa Ginoo ron ang kwarta nimo, nya puno ang imong sudlanan, muawas ra to siya. I-empty. Unsa ang pag-empty? Ipalit og slot. Di ba? Ang sa may ganahan ninyo, bagong tubig o daang tubig? Bago. Kaya kanang daang tubig, mubaho na madugay. Naapa na yung mga nguyo-nguyo. Nga mo inom ka na, ayaw. Ang tubig ni mo karon ipalit dayon. Ang kwarta ni mo karon ipalit dayon. Haron ikaugma, tagaan na sa kagbagong kwartas Ginoo. Daghan pas imong gigamit karon. O, di mo mo to, o di manindog na lang ta.